Nakikatawa mo dahil! Yeah! Music! Yun! Music, maestro! Ay, music! Araw-gabi namakoy mo, bakit inunin mo eh? Yabaw di ko tingog day! Oo! May! Ikaw ko na bin, hindi tayo tingog day! Asa ko na, ikaw? Araw-gabi Utro man sa likod ayo, magiklaro, ba't di nagtingog na eh? Na may pagkasais lang ang kamay. Iyatakin sa man eh. April po lagi ni. Ay, kay pagkanta kami, kanong? Kay kanta kami. Away na ni. Bakit na? Pareha lagi mo lagi. Ano yan? Pareha na ka dahil? Mga guys! Lamit-antan niyo guys! Oh, kinikatahan, hindot kini ha? Yeah! Pupunta ang ula na papasukan na yun. Sasaya na cha-cha, asaya-saya. Bunti-yaya, bong. Bunti-yaya, bong. Nil, ano sa naman yung mga isong yung kagalingon taon? Uy! Ibaw na wana siya. Ano lang anak? Okay. Uy, ibaw naman ka. Ibaw na wana. Muna lang. Ako nga namin yun yan. Muna lang. Ano piste? Ang muna lang. Ang muna lang.